Dakong kalipay sa presidente sa Association of Barangay Council o Sangguniang Kabataan President sa Dakman Salisay sa pag-auhag ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso nga ipospon una ang barangay ug SK elections. Si Chona Carrion sa report. Kung magsiging eleksyon, dakong uyon si Kandulawan Barangay Kapitan Josefina Conchal, kinsa may ABC President sa Dakbayn sa Talisay nga himuon ang pinili ay sa tuig 2022. Kini base sa pamahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang State of the Nation address kagahapon. Matod ni Conchal nga angay lang nga sa 2022 ipahigayon ang pinili ay kaysa miaging tuig lang gipahigayon ang synchronized barangay ug SK elections. Kung mahinayon kini mahatagan usab og higayon ang mga opisyal sa barangay nga matapos ang ilang mga nasugdang proyekto. Mausab kini ang reaksyon ni kansohong SK Chair ug SK Federation President Madeline De La Torre. Matod ni De La Torre nga bisan silang mga kabatanunan wa pa makasugod sa pagpatuman sa ilang proyekto. Kini gumikan kay wa pa mapagawas ang ilang pundo nunod sa rekisito sa pag-release niini. Maong alang kang De La Torre, angay lang nga i-postpone ang piniliay. nga projects yun nato mapadayon kay kung ihunong manggod nato kung kutob lang mi by next year murag wa pagid mi kasukad kayo sa among mga election mga karon nga year. Hopefully ug mahatag na ron ang guidelines niya ma-extend pa gyud nami mas taas na panahon para ma-implemento among mga plano para sa mga barangay. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.